Sige! Screen! Pick and roll! So, sa buka. Uy, nice, Curry! For three! Nice one! Sige. Ano man kahan? Ano sa man yung naong? Lain na kasi sila mga comment na mo pa. Sambok na ko kaagyuan. Unsa? Tarong ka na ko na may story, be. Ay, pag binata, be. Kuhan ba sa comment section, ingon sila, tambok na kuno ka, Jo! Mag-gym na taan, be! Banik ko. Hindi naman, Ron. Hindi naman ta pwede mag-workout karon. Ugma na lang pohon, ugma. Uban natin ka, mag-gym ta. Okay ka? Sure ka. Salamat to. Lagi, uban na, lagi ka na. Agay, bukat ka, oy! Sakit na sa umpaa, oy! Bukat na juga kaayo ba? Ang umpaa, maring nabali. Hindi na dyan ni pwede. Dapat na dyan ta mag-gym na eh. Lagihan, ugma pohon, mag-gym ta. Okay na. Hahay, kakapoy ba aning magpalamitan niya? Maura gyapon. Bukan na gyapon. Saway himasa ka ba eh? So, sige lang. Itong first step karon is stretching ka karon. So, start ah. So, mo to tong first exercise, then proceed to sa next. Coach, pwede yung ingana-ngana. Ratay mo lang mas kayo yung ingana, no? Hindi na pwede, ma'am. Uy, lahi man ang imo, ma'am. Okay, good job. Kana, paningkamot para maniwang kay... Sus, dako na ba kayong telescopic, oh? Kana, ituwat pa ng sampot. Sige. So, that's it for today. So, balik na po ta ugma. Unya, undang na mo ka og fries. Okay, coach. Huwag mo na pohon. Oh, nilagyan mo ka hamburger. Sige. Dami as lawas nga naka-workout. Ito niya, hands na rin pamati. Feel na ho ni Wang na jud ko ba? Bitaw, feel ako. Urdi gamay na dyan ka ba? Oh, no! Winnie! Asan mo itong bajiha? Itong bajiha sa muka. Uy! Muka! Dami na ng mukha ko na yung gumag-workout. Nani kao na pong burger. Bahala. Tos coach, pabito to kita.